Himuang kami nga mga lawas sa lawas ng puno ni Kristo magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong sipahan sa timong kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo, ang Santo Papa, sa among mga obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malakon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsundong sa kahayag sa imong naong, kaluigi kaming tanan. Himuang kaming angayan nga mag-aami sa kinabuhing tunay ba ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, kang Senyor San Jose nga iyang banaw sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton na sa katuigan uban kanila amoy kangantay kuno dami ka mahimayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya man kaniya ang diha kaniya, gihatag na kanimo magagagahon nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang lumugog himaya hangtod sa kahangturan. Magdugan kita pagsangpi sa itong nagitong amahan at itong nagito na pag-ampo nga gitudlo ka nato sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa mga langit, pagtayo ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong kingharian. Matuman ang imong pagbuo dinhi sa Yuda, maingon sa langit. Ang tanan namo sa madagat lang, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagkapasayo kami sa mga nakasala namo. Og dilim mo kami, itugyan sa panulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayon kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa tanang damutan, atagi kami sa kalinaw ni panahuna ug tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamo. Samtang nga maabot kami nga malaunon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibili
ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi magsalig sa musibalong sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw ang buhing hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ato rin magkitang timaan, nakitang tanan, mga managsuot, managdait na kaninyo. Peace be with you. Yes. Peace, everybody. Cordero sa Diyos, nga nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Manuoy ka, manuoy ka, Cordero sa Diyos, nga nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Manuoy ka, manuoy ka, Cordero sa Diyos, nga nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa Mga igsoon, kini mao si Kristo, siya mao ang kordero sa